Sa Marcos 12:30 mga igsoon, nag-ingon ang atong Ginoong Jesucristo sa unang sugo sa Dios. Nag-ingon siya nga higugmaa ang Ginoong imong Dios sa tibok nimong kasing-kasing. Higugmaa ang Ginoong imong Dios sa tibok nimong kalag. Higugmaa ang Ginoong imong Dios sa tibok nimong salabutan. Or sa una-una, nag-ingon ang atong Ginoong Jesucristo mga igsoon nga higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibok nimong kusog. Nagpasabot ang mga igsoon nga atong i-prioritize ang Ginoo sa atong mga kinabuhi. We have to put God first, Lord. Kaya kung wala ang Ginoo sa atong kinabuhi, wala tayo mahimo. Atong i-preparar mga igsoon, hallelujah, ang ato ang mga kasing-kasing, ang ato ang mga kalag, ato ang mga salabutan, huna-huna, o ang ato ang mga kusog nga kinintanan mga igsoon, gamiton nato for the glory of God. Kinintanan mga igsoon alang sa pagpahimot o paghimaya sa ato ang buhi nga Dios. Atong ipakita sa Ginoo mga igsoon ang tinuod nga paghigugma sa Ginoo 100% mga igsoon sa tibok natong kasing-kasing, sa tibok natong kalag, sa tibok natong huna-huna o sa tibok natong kusog. God bless.